Napahimuslan na sa daghang residente sa Sitio Mitundo, Barangay Sibulan, Toril District, Davao City ang giturnover sa Davao City Police Office Revitalized Pulis sa barangay kon RPSB Cluster 10 nga napulo ka mga solar streetlights. Nahingpit ang proyekto tungod sa tabang sa UP Los Baños Alumni Association Incorporated subay sa ilang pailaw ni obling programa. Mitabang sab ang komunidad sa pag-install sa mga solar streetlights sa lugar. Gisugdan kini base sa resulta sa Need Assessment Survey nga gihimo sa RPSB team. Ang komunidad ang naghangyo sa mga solar nga suga alang sa ilang kasiguruhan ug kaluwasan ug aron makabantay sila sa bisan unsang kadudahan o illegal nga kalihukan sa gabi, hilabi na sa mga lagyo ug hilit nga dapit. Walay supply sa kuryente ang Sitio Mitundo, dili sab masulod sa motor tungod sa wala pa ma-develop nga dalan. Kinahanglan pa nga magbaktas og 30 minutos ang mga residente aron makabot sa destinasyon. Busa dakong tabang ang solar streetlights kanila hilabi na panahon sa kagabion. 55 ka panimalay ang makabenepisyo sa proyekto buot sa RPSB nga mapalambo ang lugar ingon man ang kalidad sa kinabuhi sa mga residente. Kuyog sa RPSB team ato sa turnover ceremony ang Sibulan Barangay Council nang apud-apud sab og food packs ug school supply gikan sa lokal nga gobyerno sa Davao City. Gipasalamatan sa Davao City Police ang tanang mitabang arong mahimong posible ang proyekto sa RPSB. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.